Uh-oh. Talalalalang, talalalalang. Gago! Lab, ngano ka? Uy, uy, uy. Lab, ngano ka, uy? Ngano ka, uy? Ano siya mo tubag, no? Pangtan o ngano ni siya? Ano sa mga paka kay iro? Sibag uwang-uwang? Nagkansa ka ba, uy? Lo, ipainjikan di ka sa kuha na, district na. Uwang naman nung ka. Uy, Lab! Lab! Uy! Asa man ka? Biya na ko. Ha? Ano man? Muli na ko sa mua. Muli ka sa inyo, ha? Oh, Ano man? sakit na kayo mong gibuhat gon. Ano man? Saan na ba kanila mamagpapa di ko nimo palihukon? Gago! Ano man? Mao na imong gisaan. Na di ko nimo palihukon, di ko nimo palabon, di ko nimo pahugason. Basta di ko nimo palihukon tanan. Pero imo ko gipalihok. Ano man? Sakit na kayo na para na ako eh. Nga ba kanila mamagpapa nga imo ko nimo princess? Ha? Sana all. Sis. Ay, di. Ano man ganun siya, Lab, ha? Lab, pastoryaha ko, ha? Uyab pa man ta ato. Natural, di ba? Gihimo man kita kang princess atong uyab pa ta. Nya di man na mahimo na karon. Minyo naman ta, naman tay anak. Bisan na. Dapat ikay mo lihok tanan kay imong biya ka ni papag mama nga. Imuong ko nimo princess. Ya, unsa naman ni karon? Yaya na ko nimo, ha? Ano man? Ay, napangana ko sa iyo. Wala ang gisahan nila mawagpapa, ha? Wala mo layas na dyan ko, di na akong balik dire. Ano man? Kapoy na lagi ko, kapoy na akong sabot mo. Kasabot ka na, kapoy na ko. Uli ko sa mua, anto ko dito sa Manila eh. Ano man? Pagtarong ko saryo, eh kung inag nga naman. Tarong akong istorya ba, tarong akong tubaga, kung tarong ba. Ano say bagay ra, ano man? Biya na lagi ko. Biya na ko. Di ba, ane ha? Natural gipalihok na tika kay ako gikan ko sa trabaho. Oh, nya kinsa may modigamo sa tuang balay, kisay mo atiman sa tuang anak. Na ako sa trabahoan. Oh. Princess man gyapon tika, princess gyapon tika. Ha? Ikaw na ano sarang princess gyapon ako. So, dapat ikaw unta mulihok. Dili ako. Ako mulihok? Oo, ikay mulihok. Ano man? Mo lagi nagisaadi mo ni papa nila mama, sig balik-balik ay. Ano man. Di ba nga no man nga ako man nga. Pwede man ikaw. Dili pwede ako, ikaw kay gisaad na nimo ha usa ta nagminyo, gisaadi mo nila wa magpapa. Kay mo ko nimo princess, di ko nimo palihokon. Ultimo lamok, way magkakudolak lamok pero daghang lamok ni dolo ko gipasagdan ako nimo. Gago! Nantag bukid god man ang daghan na kay lamok diri nya di man madagkat tol. Dili na ko nimo. Dili na ka? Dili na ko. Muli na ka? Dili na jud ko. Ano man? Okay. Tarong ako sa iyo. Di, gitaro man tika, ikaw bitaw tinud-anay lab, ikaw jud akong princess lab. Mao bitaw nang nagtrabaho kog maayo ning overtime ko para lang nimo mahatag na ko imong gusto kay princess tika. Gusto na ko nga princess ko na di ko maglihok, maghigdal ako, mag-cellphone ra ko. Unya unsa may unya kung naa ko sa trabaho, prince sige ra ka wa kay lihokon rim. Pas mo ka res balay. Dapat kung trabaho ka uli din ka. Dapat ka nang kuhan eh. Sing uli din ko, may magnara. Mangyo ka nga. Kuhan, pakanunsan ako akong asawa na. Boss, pakanunsan ako akong asawa boss ha. Kay ito pwede mo lihok. Nga na unta. Unsa man ka pungkol ka pakanon pati ka pungitan pati kan unsa man Dapat lang. Kay di saad na ka na nila mawang papa. Mao lagi mo mga lalaki. Saad ra mo. Pilig ra mong saad. Pero wa ninyo mabuhat. buhat sa Ano tumanon? Istorya na mo taman. ano man? Istorya na mo taman. Di, ano man? Di. Layas ako, Oy, lab. Uh-oh. Ayaw, lab. Oy. Ay, layas. Sabi ko kwarta yata.
Dari na dari ha. Walay na dari ha. Ako ni love. Mo na. Palit na sa gusto nimo. Salamat Ayaw, lang. di ma.